Murag ubay-ubay gid nato ang medyo sakitan maminaw aning mga pagbasa karon. Gisakitan ba mo? Wala. Wala lang. Mga hardened heart na gideon tanong. Sa unang pagbasa, giingon diri pagsulti ni Santiago, kamong mga dato panghilak og pagminatay kamo. Grabiha no? Kalahi ra sa iyang panglantaw nga kita unta dinhi pakpakan manato, daygon manato ang mga taong kabus nga mahimong dato. Gani mao nay atong kasagaran testimonya aron madasig ang atong isig katawo nga don't worry. Karon kabus pa ka paningkamot, madato ra ka kay akos una ingon ana sa ko. Di ba? Muhisgot dayon tag mga tao nga from rag to riches pagkanindota, pero ang gisultin Santiago panghilak mo kamong mga dato og pagminatay. Yung kung gitutukan dato day mo. Mao ni siya. Nya kinsa man ang gidasig dinhi sa atong madungog na mga ebanghelyo o mga sinulat, ang gidasig o gidayeg og maayo sa Ginoo o sa mga kaning atong mga nagsuwat sa Biblia, ang mga kabos. Ang mga kabos matud pa ni Kristo, lukso mos kalipay, basta hutdan mo kuha sa tanan nga inyo apil ng inyong dungog o kinabuhi, lukso mos kalipay, kay dako ang ganti nga inyong mapaabot didto sa langit. Mutuo mo ni Hesus o nilang Santiago o uban pa, mutuo mo dili? Pastilag tinuod patang mutuo no? Hurot nagkapalit atong slots. Okay, kuha na lang gud ni 6,149 og pulos lang kita mutuo nga ang kadato di ay mao day ni peligro kayong makapahilak og minatay nato, ato dayong ipalit oy. Ngano man pagkadako di ay og premyo sa tawo nga manghatag. Ingon Gus Kristo sa atong ebanghelyo, timan-in ninyo kini, ang mupainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako, makadawat gayud og ganti. Tubig lang ipainom, makadawat na kag ganti, basta motuo kang pagbuhat nimo ani para ni Kristo. Kinsa man ni si Kristo? Ang simbahan. Di ba? Ang simbahan. Basta mobuhat tag mga butang para sa simbahan, kana dako yun taganti. Bisag usa ka basong tubig lagi ihatag, unsa na kag mopalit kag one slot? Pila na ka basong tubig? Atong one slot karon sa MMHD, di ba 1,000? Pila na ka basong tubig ang mapalit nimo sa 1,000? Di inig abot sa atong kuan, sa atong consecration sa kapilinya, manambong dito tingali mga 4,000 or 5,000 ka tao, makapamalit tag mga tubig para nila or makapainom tag tubig para ilang ipainit, ilang kay mag-overnight vigil man na gikan sa April 3 hangtod sa April 4, mag-overnight vigil, 14 panginahanglag tubig na dito. Niya hangtod na gina siya inig ka mga alas 7, alas 8 buntag, inig kapit sa 4. 14 nang ginahanglag tubig. Kana tubig ra gani, unsa na kang pagkaon? Di ba? Di og mopalit kag slot nga usa 1,000, di siguro nagyong perting daghana nimo ganti dito sa langit. Pero wa man kayo ni palit. Atong halin ni abot na og 3,851 slots. Atong pakpakan ang namalit, daghanan ni ganti. Naighisgutas Kristo dinhi nga usahay di kay taka ang hunahuna ra gid nato one-sided ra ba. Kaning niingon siya, matnguni ninyo nga dili kamo makaangin niining gagmayng bata
bata sa pagpakasala. Kay kung makaangin mo aning gagmayng bata sa pagpakasala, mas maayo paghiktan ang inyong liog o dakong galingang bato nga itambog mo dito sa taliwa sa dagat. Ato pa mas may pagpatyon mo. Moto iyang gitag sa tagsa pag-explain kung ang imong kamot mo'y hinungdan tuong kamot mo'y hinungdan makasala ka or makapaangin ka aning gagmayng bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imo ganing tiil mo'y makaangin sa pagpakasala or maka-influensya aning mga bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imong mata maosay makaangin sa pagpakasala, lugita na lana. Nakasabot mo ani. Ug ato ning sundon literally, awa na gyud mo simba dinhi. Kay mahurot man gini kaputol atong tiil. Kinsa pa may mo anhi, mahurot man gini kaputol ning kamot nato. Unsaon pa man nato pagpanguros. Ako lang mag-una ang pari. Unsaon pa man pagdupa-dupas pari diri, putol naman kamot. Nya pulos naman sa tabuta, kinsa may muagak padungan ni simbahan. Di ba? So unsa man day meaning ani nga kining atong lawas dili nato itugot nga mabanlod sa impyerno. Diintua didto ang kalayo nga nagdilaab ug ang mga ud nga dili mamatay adto ta magminatay didto. Pasabot ba? Dili nato gamiton ang atong lawas sa pag-impluwensya sa atong isigkatao nga mubuhat og mga butang nga makapaimpierno. Og ang makapaimpierno gyud nga butang kanang mahigugma na tas kwarta. Mao na nganingon atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabus sa espiritu. Sa to? Kay ila inyo ang gingharian sa Dios. Nainindot kay diri nga kana ganing kuan gisulti sa ikatulong tingaling stanza. Ayaw kahadloki kun ang tao mahimong dato diha nga ang kabahandianon sa iyang balay motubo, kay kun mamatay siya wala niini iyang dadon, ang iyang kadato dili mosunod kaniya ini kamatay niya. Tinuod gid na bisag unsa kadato imo ra gid nang ibilin ang tanan, wa na jud kay gunitan bisag usa ka buok sinsiyo. Anay usay rosaryohan na lay pagunitan, usay skapularyo na pagikabuang sa uban, putlon pag yung rosaryohan kay para dili kuno manakod sa uban. Putlon ba sumpaon kuno ang kutay sa kamatayon, mahug na lang yung tuo-tuo. Nya gahigda in taong minatay butang-butangag pagkaon diri sa kilid dinagyon mukaon bisag usa na lang kahiwa nga naman wa na lagi so di na jud ka katilaw sa imong katong mga luto-luto nga lami kayo ug mao na lang ginaiimog yung anha na lang jud ka diha maimpierno ana mga pagkaon kay daw kay kag pagkaon di nakatilaw butang-butangan na lang lagi ang mga ulmigas na lang, kana na lang mga aliwang mo'y mukaon, tugdunan sa mga langaw, nya tuo sad ang nagbutag pagkaon siya. Ang iyam ng kalag na nahimong ulmigas, looyan imo no, mahimo laga ulmigas. Nahimo kang aliwang. Sige, lingian na imong tupad. Ing na mahimo ra kang ulmigas Sige na. Hulmigas ra ka, magkamang sayuta nya yatakan rapod no hulmigas kay ingno naman mga utitod mao mangguna kalag sa daghan lagi sa nangimbitar man na siya kauban naa sa day mga kauban nga nahimo sa mga utitod kutob na lang kita nang tuo-tuo pero ang tinuod biyaan gid ni natong tanan biyaan ako karon igumagmisa nya atakihon dayon ko nya mamatay ko sa heart attack biyaan din ni tanan bahala na mo mubayad bahala mo mubayad ani mga slat-slat ini bahala na mo diya mawilit ana dili pero pag kanindot kun ang atong lawas
gamito nato pagtudlo o paghimog example nga ang tinuod nga kalipay ug ang tinuod nga kabalaan ug tinuod nga value sa atong bahandi naa sa pagpaambit niini kaysa pagpatubo niini. Ang dako karong skandal sa kalibutan mga igsuon kanig yung gugma sa bahandi, kanabang pagpatubo, kanabang pag-ilad nato nga kun madato ka hayahay ka, nga kun madato ka daghan na ikag kwarta, ikaw ang pinakamalipayong tao sa kalibutan. Usa na kadako kayong pagpangilad ro sa kalibutan na daghan kay natong skandalize ana ilad. Ug mao nang nagpinatyanay na ron ang isig kanasod gaggubat na tungod anang bahandi atong mga politicians way hunong dinautay siging away. Kuhaan ang kwarta sa atong politics. Ayaw nagsweldohi ang tanang mga nang naglingkod diha. Og naay mudawat og sweldo taktakon, napay mudagan? Wa na sulay ko no nga wa nagikolekta, napay magpari. Ambot lang. Pero sa tinud-anay naagyod kay ngano man way kolekta to sila San Pedro, kadto sila San Pablo, kaning tanang mga pari nga atong giintron sila San Agustin, wa to mag-apas ana, kuhaan tos tanan apil ng kinabuhi, magpari lang gyapon, magmadri lang gyapon. Way kolektas Mother Teresa, way kolekta to silang mga models na to nga mga madre, nailad lang sad mi. Kadaghanan na mo karon nailad na nga sa among pagkapari magsalig mis kwarta. Ingka maligya lang kag slat pader. Na maligya lang kong opportunity nga magamit ang inyong kwarta sa makapalangit na paagi. Mao na siya. Nganong di man ta mahigog mas kwarta? Kay ang kwarta pakapin sa atong paggamit sa lawas sa pagpangalagad. Kanang kwarta mo gawas ra gid na basta mga lagad ta. Mo ba ni mga bata dinhi kani mga sasing boys? Bisan tinuod wa gyud na sila makaton, pero ako gyud na silang gipakaton nga ay mo pagsig pangayog kwarta. Pangayo mo trabaho nga makapangalagad tas katilingban. Kay manggawas ra gyud ang kwarta basta mga lagad ta. Tistingi ko no ninyo, usaba ka pagpangalagad sa imong pamilya kung mananom ka, pangalagad ba na dili? Nya inigtanom ni mog saging, mga gabi, uban pa diha, mga mangga ug uban pa mga fruit trees. Inigtubo ana, nya sigihan gina ni mog tanom. Unsa may mahitabo? Mubunga. Inigbunga, unsa may mahitabo? Nana kay kabaligya. O ana, di ba? Di mo kwarta na sana. Usa ba kapag pangalagad ang pagtukod og mga balay? Ha? Ang paghimog mga sakyanan? Yes. Unya, og imo nang buhaton, ato na siyang himuon kani mga infrastructures, kining mga gitawag natong mga opportunities sa mga tao aron makapadayon og trabaho. Mo produce man ang kwarta. Mo produce na Mao na ang resulta. Porti na tong daghan nag kwarta kay kugihan man sige magpangalagad. Kugihan man kay way mangawat, way magkorupsyon, kay wa man sa kung mag-apas anang kwarta. Ang ako pangalagad man, pero mudaghan ang kwarta, inigdaghan sa kwarta kitang tanan. Unsa man? Malipayon. Basta wa ka mahigugmas kwarta. Pero mahigugma na kas kwarta, ang uban di na mo trabaho, mangurakot na lang, maglingkod-lingkod na lang, pirma anang naang mga papers nga dunay dagko minilyon nga madawat, din ana sila mananom. Ang resulta karon, gasigi na lang tag kinawatay hastas internet, mga hackers sige nang pangawat anang kwarta dihas internet, dihas mga panghack anang mga bank accounts. Unsa may sunod? Wa nay mo trabaho aron mga lagad. Mga robot na gipatrabaho, mga tapula na kitastadan. Kadaghanan ros mga batanon, di na gani ka panglaba, di na ka panglimpyo sa balay, kaysa may nang limpyo karon sa balay kasagaran. Ang mga tiguang, ang mga tiwasunon,
nga naanad atong manual nga pagpanglimpyo. Mga batanon, sige na lang tulpo ka nang naang screen. Sige na lang tanaw, bisag maglakaw, gadag screen. Mga 2 years old, 3 years old, gadagid anang screen. O imong kuwaon, o ibalik mo. Kada na ilang kalipay. Unya, unsa may sunod ana, mahimo na ng tapulan. Gika na sa atong gugmaan na ang mga kwarta, comfort tanan. Ang resulta, hagba ning atong ekonomiya. Wa na may mo trabaho. Mga 50 years from now, 100 years from now, imagine kuno ninyo ning batasan sa inyo rong mga apo o mga anak nga mga naapas mga 5 years old, 10 years old. Kasaligan ka ng ilang kaugmaon, nga naa na lang gasigtanaw ng naang computer games, sige na lang tulpo ka ng cellphone, din agani mo rosaryo, din agani mo simba, di na gani mutanaw sa silingan kung unsa na ng imong kahimtang diha, mo na nag-awas na ng atong mga kanal diha, na naglinaw na ng baho kayong tubig, wa na mo limpyo, nga tapula na kaitas tanan. Anong suko mamuna ko? Kani siya, generic ni nga pagka-analyze. Tingali, futuristic, pero magbantay ta. Kay mao lagi, si Kristo ang gihisgutan diri, ayaw iskandalize ang mga bata. Kaya nga naman, luoy kayo na sila, layo pa kayo na silang travels kinabuhi. Ya imo nang gisugdan karon og lipat-lipat, nga ang kwarta, ang comfort, kanang games, maunay makalipay nato. Dili oy, ang pag-ampo, ang pag-alagad, o ang pag-antos para sa kaayuhan sa uban, maunay makapalipay o makahatag og kalambuan, lawas o kalag. Basta magsigitag ampo, magsigitag alagad, magsigitag antos para sa uban. Part gini, integral part gini sa kinabuhi, nga dako kayong impact sa atong kaayuhan o kaluwasan. Alingi anay mong tupad be. Inakusog kang muampo, kusog kang mualagad, kusog kang muantos. Ana magiri uban dili ka antos kang ilang buhok mo puti, ipaitom gyud. Kay magantos silang magtan-aw silang naong nga tiguang kuno. Di makaantos magtan-aw ng ilang mga kunot dinhis ilang naong. Unsa na nga ana kanang ipainat gyud, ipainat, facelift. Og di man gyud madadi nis naong inaton, at least diha sa cellphone ipakuan, ipahamis ang naong niya, i-post dayon. Ga-imagine na lang siya siyang naong. Kaya naman sanay, sa ilang app diha nga mo hamis imong naong, bisa gansal-gansalon kayo. Hamis na kay kag naong niya, imo dayon i-post-post dito. Nasa uban, di gyud kaantos, nga siya, kana ganing effeminate or masculinate. kana bang tumboy pananglitan ang iyang pagbati, maibog sa siyang isig kababay, di gyud kaantos, makigrelasyon gyud og iyang isig kababay. Nya ang kanisang niyang laki nga ang iyang pagbati babay, di gyud kaantos nga ako na lang ning pugnan kay di man gini maayo, antoson ko lang iampo ko na lang makigrelasyon gyud laki, di gyud kaantos ba. Ang resulta, kusog kayo ng ato rong homosexuality. Nya sala na dili. Pertinda ko ang saan na tungod kay di ta mo antos, nya di ra basad mo ampo ang iampo hinuon. Ginoo, tagai intawon kong kwarta aron maka transplant ko sa akong genital organ. Kay nagantos nagyud ko ani. Gusto nagyud ko nga maka-feel ko nga I am a truly woman bisan pag man. Nya a truly man bisan pa kog woman. Ang kanabang gusto tang mawa ang pag-antos. Kami sang mga pare, usa ka dakong antos nga nanaon tatoy imong nainlaban. Unya ang katosang imong nainlaban, nainlab pod nimo. Ana. Nya magsigig ingon, I miss you. Ana, nya nindot gid unta kayo. Nya kay di man angay, moingon ra yung pare, Lord, I miss her. But I will not do this. Nya hilak dayon. Di ka antos oy, moingon yun, see you. Ay lang pagkuan pa dirha, ay lang pag kana ganing sulob kanang imong pagpari kay mailhan unya ka.
Napita lang ko diri, tented man ka na imong sakyanan. Siya, oo, kumpleto niya. Tented ni. Ay lang pakita dia dito las unahan, lakaw to unahan. Sa kay habal-habal, hapiton ti ka dito. Aron di ka makita sa inyong silingan. Ana. Di gid kantos. Mao sa nagibuhat sa inyong mga banag. Mao sa na ilang gibuhat. Mag-abot mamiya na usahay. Nya og antoso na nato, di ko magpakasa, mahalag nindot ni para nako, lami ni para nako, antoson ko ni kay sala ni in relation to God's commandment. Pagkanindutas kalibutan puy-an, why mga broken families, why managhilak diha nga mga asawa o kahabana maghilak kay nangabit na ang iyang asawa urbana kay wa kaantos anang na ang gitawag og lawasnon nga panginahanglan. Why parishioners nga mas scandalize sa pari nga nay daghang anak. Nya sigil nga pong dupa-dupa. Sige nga pong kolekta, musikan, koleksyon pa. Nya nahibaw ang kadaghanan nga naay anak nga gibuhi. Wa untay mas scandalize ni ana. Hinaot pa unta mo abutan nga level. Ug unsaon man gamiton ang lawas, mata, kamot, tiil, bakba sa pagsunod sa Ginoo. Dili sa pagsunod sa atong gusto kay base niya kitang tanan magdungan tagsud sa impierno. Kanindot magsungan tagsud sa langit. Katong gusto malangit, nindog ta.